Kung ang mga naninda og karne sa Mega Market sa Kidapawan City ang pasultihon, nagkahinit gyud ang supply sa karneng baboy. Kani mag-average sila og hangtod 40 ka baboy matag adlaw. Apan karon hangtod 25 na lang ka baboy ang ilang bahin-bahinon aron itinda. Nagpahibalo ang mga negosyante og karneng baboy sa palengke nga muusbaw ang presyo niini hangtod 350 pesos matag kilo gikan sa 300 pesos sa kasamtangan. Ang farm gate price moabot sa 230 pesos ang kilo. Sobra kanit ang baboy sa Kidapawan ba. Kulang-kulang yun ang supply. Mga iyo na mo diri usahay gani kay anay na. Mga ginatawag na ko na kayo. O na ba gusto sige nagyoyo kay kang gahi daw. Sunsaon mo na mo asa mingitaw supply nga kanang bata nga di man kaya sa sa presyo nagtaas ang live weight sa baboy diri. O meeting ni pabalot sa tanan nga nagtaas ang presyo sa karne sa Mega. Nag 350 na dati sa 300. Ang ribs na mo till to 80. Ang part sa unod tanan gikan sa perna, kasim, pork chop, pian, maskara mo na 350. Sa pinakaulahing datos sa Bureau of Animal Industry ASF Prevention Control Program sa Department of Agriculture 12, nagpabiling anaa sa red zone ang Kidapawan City, lakip nga ang silingang munisipalidad sa Cotabato Province. Maong apektado gyud ang supply sa karneng baboy. Unfortunately, sa province of Cotabato, out of 18 municipalities, 16 ang under sa red zone naman, no? Including Kidapawan City. So, existing paghihapon or present paghihapon ang sakit. Isa na sa pinakadako or main factor nga nung medyo less ang production sa atong karneng baboy sa pagkakaroon. Padayong giawhag sa DA12 ang strikto nga pagpatuman sa biosecurity aron mapugnan ang pagkatag sa sakit na ASF. Mo lang yun to, no? Strict implementation of biosecurity kasi kana lang yun ang pinaka-importante sa tanan nga atong pwede na i-impose kasi kung dili na mag-stricto sa atong farm, magsige lang yun o balik-balik ang sakit atong mga backyard farmers. Pwede naman po ta mag-implement og biosecurity. Ato lang yun siyang strictuhan lang yun nato and then monitor ta permit para at least nga ang atong mga alagang hayop pwede basta-basta maigo og sakit nga ASF. Girekomenda usab sa DA12 ngadto sa mga hog raiser nga labing apektado nga mag-venture sa ubang livestock product isip alternatibong mabaligya sa merkado. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!